Sikop sa bypass operation karong hapon ang usa ka lalaki nga molupyo sa Roas Extension Dakbayan sa Digos. Ang dinakpan na ila sa pangalang Danilo Gomez Agravante, 47 anyos ug walay trabaho. Sa investigasyon nga nakuha sa K37 TV ug Muse Radio 97.5, nasikop ang dinakpan pinaagi sa bypass operation sa page off nga gipanguluhan ni Police Senior Inspector Dicuenco Pante. Uban ang puwersa sa kapulisan sa Digos City Police Office kundi CPO gipanguluhan ni Police Superintendent Kerobin Manalang Jr. Sa pagkakaroon temporaryong gikustudiya ang dinakpan sa Digos City Police Office samtang gihikay na ang kaso batok kaniya. Okay, sir, say mo ang kaso sir. Wala ko istorya na. Wala abogado naman turon. Wala ko abogado. Maabot ang Ako abogado maabot turon. Gisulayan sa pagkuha sa news team ang pahayag sa suspetsado nga nasikop apan nagdumili kini sa paghatag og komento kabahin sa nahitabong pagsikop kaniya. Hinuon iyang gipaabot karong mga orasa ang iyang abogado nga lauman nga moabot karon dinhi sa presinto sa Digos City Police Office. Nanukad mismo dinhi sa Digos City Police Office, kakampi mo sa balita Patrol 24, Jerry Loyacan, we are one, kakampi.